Grabe ka nindot sa tubig, bugnaw kayo. Mga paps, welcome back to my YouTube channel. So today's video is natay atuan mga paps, no? So moadto ta diri sa tawag nilang cave nga may pool siya mga paps. So enjoy kay siya karon, no? Kay nag-rides ta. Okay? So but before ta mag-start, kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa atong mga lakaw mga paps, no? Sa atong mga traveling location mga paps, no? Naalang ni sa kung taga General Santos ka. So naalang ni siya makita diri, no? So yun, balik ko nyo. Tara! Maabot mga paps, no? So yun, nahinay lang ta kay medyo lubak kay ang dalan. So tanaw na to karon kung unsa gyud tong makita dato, no? Kung sa kanindot gyud ang ginatawag nilang cave. So yun, abanay lang gyud ko ninyo mga paps, no? Kay daghan patagaduan karon. So naata karon sa sapa mga paps, no? So ipakita na ko sa inyo ang palibot aming sapa. So yun, so thank you kayo sa Mother Nature na to nga gi-allow ta ni nga mag-video dali, no? So gusto na ko mapakita sa inyo mga paps kung sa kanindot gyud ang ginatawag na to kaning Mother Nature nga dapat natong alagaan para in the future makita pud sa uban. Yun. So keep watching, ipakita na ko mga paps, no, ang palibot ani nga sapa. Okay? Alright. Sa pagkatuan ako karon diri karon mga paps, no, kay gamay og tao, so dili ka siya samok, no. So yan, so daghan pa kong ipakita sa inyo, ha. Yan, so naatay mga areas diri nga pwede niyo suruyan kani nga side. Ayan, so ayan mo nang nasa CR. So kahit na siya sa bukid mga paps, kompleto siya, nasa CR, nasa mga nindot nga view kumbaga. So fresh kay ang hangin diri mga paps. So kung makita niyo yan, taas ka na siya. So naata sa baba. Sa baba kita. So unta makadto mo rin sa akong gidtoan mga paps, no, kay nice ang tubig diri. Ayan. So nice kayo, so unta malingaw mo na sa tong gipakita na pagkaron. Naatay cave kumbaga adtuan diri. Tabi-tabi lang ta, no. Tabi. Okay, gyud din siya sa una mga paps, no. So naa siya gianan sa ilalom. So yun. Daghan pa mong makita ng mga bangag-bangal. Ayan. So daghan kakahuyan diri mga paps kung makita ninyong palibot. Pero ang main site na to nga giadtuan karon kaning diri, oh. Yan karon dara. So dara ang main mga paps, no, kana diri ang lami dara nga mga tubig. Ang tawag na to, ayan. So bunda kay ang tubig. Mga paps, gutom ko sa himo. Nag-blow lang mo ning area diri mga paps. Kita niyo yan, no. So blow kay siya, no. So ma-enjoy gud mo kung naa mo diri. Yan, so na koy mga kauban. Yan. So welcome. So nakaligo po na sila. So medyo dulom siya tanawon pero ano siya mga paps, no? Sayo pa jud siya. So ayan, so pakita na ko sa inyo ang sa maduulang lapitan, no. Ayan. So diri nga side mga paps, yan dira nga side. So langob na siya dira. So yan.
So na siya hagdanan dra pero natunaw na siya tungod sa kadugayon. Pero kung naamo diri so ma-appreciate ninyo ang nature kay porte jud ninduta sa tubig no, refreshing kayo. So lamay kinyong paminahuman og ligo. So dili jud ka mga paps, salamat sa pagtanaw sa akong video karon ta nalipay no. Yun. So yun lang. Thank you. Bye-bye.